May gabi o kumusta ka mong tanan sa masagihapon. Ano usab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako mahinaot nga ang tanang mga Kristohanon na kanunay madasigon sa pamati o binagabasa sa kasulatan. Kaya mao man mga gimbuhaton sa katawhan sa Dios. Kanunay magabasa para buhi kanunay sa kasing-kasing ug una-una ang pulong sa Dios nga mao kini ang mag-atiman kanato mag-amping sa matag adlaw. Munang bulahan kayo ang mga tao sumala sa kasulatan nga mabulahan ang tao kung magtuman tani. Maangko na to ang kabulahanan tungod kay mao man gisaad sa kasulatan. Una ako manghinaot nga madasigon kay mo mati sa pulong sa Dios o magatuman ini. Kitang tanan magdinasigay ta kay dili ta makabaton og kasiguruhan. Nasayad na ta nga sama kanako nga ako nagawali sa maayong balita. Mao ra ni gidala walay lain. Ug mao ni basahon, paminawon sa tao ug tumanon. Gawas ani wala nay lain nga magamit pa aron ang tao nga mahimo ka nga hingpit. Mahimo nga makabaton ka sa kamatuoran. Diri rang aning kasulatan lang. Wala nay lain mapadugang bisan unsa nga klase nga libro nga mahimo nga mosaksi ani. Kay ang kasulatan wala ni siya magkinahanglan og saksi. Kay kining iyang gipangpahayag diri na tinuod ni siya ug dili gini siya masayop. Mo na nga paminaw na to kanunay ang mga gitudlo sa kasulatan o ato ang barugan gini sa hingpit. Matunguna na nato kini mga gikasulti sa kasulatan nga mga kabilin-bilin nga mga pagtulunan. Ug nasayad na ta nga kita nga mga Kristohanon, kita mga tao nga espirituhanon, makasabot kayo aning kasulatan. Dili pinaagi sa ato ang tawhanon nga kahibalo, kundi pinaagi sa gahom sa Dios. Ug mao po na ato makita ang katawhan sa Dios makakita kung unsa kagamanan ang Dios. Mao na mga tao nga nagpamatuod nga ang kasulatan dili masayop. Kanang gisulti sa kasulatan nga buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti. Dito na ko nakita ang gahom sa Dios dili gid matukib sa tao. Mao nang gikinahanglan nato ang hingpit nga pagpaubos. Wala gitay mahimo sa atong kaugalingon. Walay mahimo ta sa atong kaugalingon mga pangisip nga magamit nato ni atubangan sa Dios. Wala gitay mahimo atubangan sa Dios. Igo lang gyud tang mamati ug unsa ang iyang gipahayag kinahanglan nata sa hingpit nga pagpaubos. Mao na nga hinumduman lang nato nga ang garbo musangko sa kalaglagan ug ang pagkamapitason ngadto sa pagkapukan. Mao na nga dili gid mahitabo nga mag-uban ning duha. Kanang garbo ug pagka mapabusanon dili gina siya magdunga na magkuyog. Lahi iya sa kalibutanon kaning pag-indigay. Garbo tungod sa garbo. Mo na makig-indig niya pakig-indigay sa hunahuna sa mga abuton sa panghunahuna. Niya mo na makita nato nga ang mga tawo nga tagas kay panghunahuna may amoy ginadaig aning kalibutan na. Kanang may manulti mo na ginadaig. Mo ni atong makita nga sa kalibutan kung makatunta sa kasulatan ang tanan nga gisulti diri makita ginato na sa mga akto panahon nga makatubang na ta o pinagi kung doon na natay nakatunan o doon na natay hingpit nga pagtuo. Pero kung dili pa ta mahingpit sa atong pagtuo, wala gitay mahimo sa atong kaugalingon. Dili gihapon ta makasabot.
Mo ni atong timan ana wala tay mahimo sa atong kaugalingon nga kanang panghunahuna nato nga nagtuo ta nga ang atong kahibalo aning kalibutan na magamit nato tubangan sa Dios. Dili gina siya magamit. Wala ginay kapuslanan atubangan sa Dios. Kay unsa may mahimo sa tao? Wala. Wala tay mahimo sa atong kaugalingon kung wala ang Dios sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ang mahimo lang sa tao, ang atuwa lang mahimo, kana lang kanunay mga pangagpas sa kalibutanon nga panghunahuna. Unya, na siya kaugalingon nga pangisip tungod sa iyang mga nagunahuna nga kahibalo, mubasa ani, pagkahuman idugang ang iyang kahibalo mo na mahitabo. Matgunan lagi nato ni siya, nga ang kaalam na ining kalibutan na gisulti nga, kabuang alang sa Dios. Munang ang tao dili kita makaila sa Dios pinaagi sa atong tawhanon nga kinaadman. Dili kita makaila. Diha nako ingon ana kagamhanan ang Dios. Nga kung manghunahuna ta sa atong kaugalingon, wala kita mahimo. Pag abot sa panahon sa paghukom, walay makapanalipod bisan kinsa sa tubangan sa Dios, hukmanan sa Dios. Wala gyud makapanalipod. Kung kita dili kita mutan-aw ani o musubay aning kasulatan, kay kini kumplito ni siya. Muna niingon si Kristo nga, dili ako maghukom. Ang akong kaugalingon mga pulong mao niya maghukom kaninyo. Muna ta kini tanang mensahe diri. Muna nga kinahanglan magmatngon lang ta sa atong kaugalingon. Nga kita nagunahuna ta nga kining kasulatan usa lang ni kabutang nga mga ordinaryo kay sa atong panghunahuna sa kalibutanon nga pangisip. Pero wa ta masayod. Nga gahom ni siya hinumduman nato ang Dios unsa siya kagamanan. Siya mo'y nagbuhat sa tanang mga butang. Lakip na sa kinabuhi sa tao. Muna nga ang tao wala gitay mahimo. Ug atong hinumduman nga ang matag kinabuhi sa tao naa sa kamot sa Dios. Pero tungod sa kamaayo sa Dios, mo ning gitudloan ang tao pinaagi aning kasulatan. Mo nasama kanimo nga kung ikaw namati ka, bulahan ka kung mutuman. Ako nga nagbasa, kung mutuman, bulahan sad managsama ang kabulahanan nga maangkon. Kaya ang imong pagpamati o ang akong pagbasa, maura man ang atong gipamati, unya maura pod ang atong gituman. Mao na nga nagpasidaan jud ang kasulatan nga matguni nga dili mo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Kanang iya sa kalibutan nga kahibalo. Mao ni gingon din sa kasulatan. Nga matguni nga dili mo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Kining Kolosas. Mao ni ang mga pasidaan nga dili gini kaduha-duhaan mo nga kinahanglan ang tao mag-amping kitag maayo. Og kita pon nga magbasa unya natay hunahuna nato tay kabalo magtan-aw pud ta basig nisipyat ta tani. Kini mga gikabilin-bilin nga pagtulunan mo neto mas babasa o. Kolosas 2:8 busa matguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o dili gikan tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Monitor timan-an natong maayo. Kanang mga gikabilin-bilin pagtulunan dito nimo makita og unsa ang mga pangatarungan ana. Unsa man gikabilin-bilin nga pagtulunan nga una nga pinakadako nga mao gini atong nakita. Sumala sa kasaysayan ug diri sa atong kapanahunan. Ang mga kabilin-bilin ato makita kanang sa Cebu o kanang sa Manila, kanang
gitawag nila itom na sarino mo na kabilin-bilin na siya nga mga pagtulunan sa mga tao nga naglibot sa tibuok kalibutan ug mao na ilang himong hanumanan diri kanang gitawag nila Santo Niño de Cebu. Mo nang untanawon nimo na dili na makita di sa kasulatan. Mo nang gikabilin-bilin nga matngunan nga dili ta matunto anang mga pangatarungan ana. Matngunan to di ta matunto sa mga sayop nga pangatarungan bisan unsa pa ka mayong pamation. Mo ni balikon ako. Busa mat ko ni kinsa may gipasidanan ani. Ikaw nga usa sa magtotoo ang katawhan sa Dios. Kinsa man ning mga tawhan katong mga tinawag og mga pinili pinaagi sa maayong balita. O mo ni gipasidaan busa mat nguni nga dili ka mo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Manatanaw nimo ang pagpanulo dili nimo makita sa kasulatan. Mo na ang mga gikabilin-bilin. Atras ta sa 2:4. Gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Nasayod ta aning kalibutan na. Ang paminawon sa tao katong maay manulti. Ug katong mga tag-as kayo ug mga edukado nga tawo nga gitawag aning kalibutan na edukado. Mao ni ginadayeg ug ginapaminaw sa tao. Pero sa espirituhanon nga mga butang lahi. Ug mao nang ginadayeg sa mga tao tungod sa ilang kahibalo tungod sa kamaayong manulti. Mao nang gisultihan ang katawhan nga magmat kun ta nga dili ta malipat sa tao, sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Ang katawhan sa Dios makasabot kayo ni. Dili sa tawhanon nga pag-isip o tawhanon nga patinguha. Ang Dios mo'y naghatag ana. Ang Dios mo'y nagpatinaw aning mga bahina aron ang iyang katawhan malikay. Mana kung makat-on ang tao, masayod ka na sa kamatuoran. Kay ang mga tao na nga nagabuhat ana ginadayeg na sila ug mo nagiingon ni giingon dito sa Lucas 6:26 alaot kamo kung magadayeg kaninyo ang tanang mga tao. Kay mausap kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta. Muna hadlok kayo. Pero sa kalibutanon nga panghunahuna pag ginadayeg mo samot ang garbo. Kanang mo yung makatambok, makapataba sa puso. Inana mo na siyang bation sa tao. Pero sa mga tao sa katawhan sa Dios, dili inana bation, kun dili kahadlok. Pag ginadayeg na mahadlok na siya. Tama sa mong bation kung kahadlok. Kaya ang mga katawhan sa Dios wala magpaabot og daygon og tao. Mubuhat na siya sa kauboton sa Dios ug wala nay lain nga sulod sa hunahuna. Magtrabaho matag adlaw wala laing mas hunahuna kanunay ang mga espirituhanon mga butang. Ug ako na hinumduman sa pagkinabuhi pag nako kalibutanon kaniadto. Walay lain nga hunahuna sulod sa hunahuna pulos lang mga pangandoy sa kinabuhi. Tawhanon nga mga kalibutanon nga panghunahuna. Inana na siya. Mao na nga gikinahanglan ang hingpit nga pagpaubos. Unang wali ni Kristo nga 5:3 sa Mateo, bulahan ang miilang nga kabos sa mga butang nga espirituhanon. Kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Kanang wala jud kay kahibalo nga maghunahuna ta nga napatay kahibalo. Hingpit lang pagpaubos. Kay moabri ang imo sa labutan ug ang pulong sa Dios makasulod na sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Mao na makasabot ang tao. Pinaagi sa espiritu. Pero katong wala magbaton sa espiritu dili gid makasabot ug mao nang binuang ang kanila ni. Mao nang tubagon ka kani og pagtulunan nga Biblia lang dili na mao. Ingon ana kasayon ang pagpanulti sa mga tawo nga naghunahuna nga sila nasayod.
Mao na matunganan kayo alang sa tao. Matunganan kayo nato nga kita maghupot aning kasulatan. Ug sama kanako nga nagabasa, kamo nga namati. Ang kabulanan mao na nga ngano nga dili ta makadugang ani. Dili ta makasaysay ani. Tungod kung isaysay ni sa tao musimang na siya. Ang paminawon sa tao katong gisulti sa tao pod nga ilang gipamati nga nagsaysay nga mugawas na siya sa kasulatan. Mao na ang mahitabo. Ang sulod sa hunahuna atong naminaw pareha na pod sa hunahuna sa kanang nagsaysay. Mamagani na ako nakita nga ang mga tao dinapigay sila sa ilahang kuan, barog sila nga ang ilag yung magtutudlo mo gin ilang ginatuboy. Mo na matingala ka nga mao na kanunay ilang ginadayeg. Mo na ginatuboy na. Yun ana na sa kalibutanon nga pangunahuna. Pero sa mga Kristohanon, dili na mo ang gihunahuna sa mga Kristohanon ang mga butang nga espirituhanon ug mao nang ang ilang masulti mao po ni ang mga pulong sa Dios o makasabot kayo nga dili gini siya mausab. Kaya wala gitay mahimo sa atong kaugalingon. Pareha nang dili man ingo pagpanghilabot kay sa Isaiah dire sa kasulatan nagasulti man nga kinsa bay makapanalipod kanimo atubangan sa Dios. Atubangan sa hukmanan sa Dios. Kanang magunahuna tang mobarog ta sa ato ang pangunahuna. Nga moingon ta nga kita tinuod sila ang sayop. Pag abot sa hukom na wala gitay ka panalipod sa atong kaugalingon. Mao na nga magasusi kita kay ang atong mga pulong mao niya ay gamiton sa paghukom aron mailakon kita sa daan ba o dili. Nagingon man ang kasulatan nga ayaw pun walay makasaysay. Mo na dito ka mamalandong kung ang imong paggamit o pagbuhat anang labi na naghunahuna kanang kita magtutudlo. Mo na mag-usisi kinahanglan og unsa ang gisulti diri mag-usisa ta sa ato ang kaugalingon. Kay gawas na wala gitay mahimo. Wala tay mahimo kay ang kini tanan mo ni ingon si Kristo kini sa Juan 12 muning atong mabasa. Sa Juan 12 muni siyang atong mabasa. Ang pulong ni Jesus mo ay maghukom. Muni itong mabasa paminaw mayo. Unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Niani ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-ngit. Timan na nato na ang makakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Niani ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-ngit. Ang namati sa akong mensahe ug dili magtuman niini dili ko hukman. Niani ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi aron pagluwas niini. Mo ni gisulti sa 48. Adunay musilot ni adtong nagsalikway kanako ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako mo'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayad ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon.
Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako samahan. Mao ni siya naminaw ta. Si Kristo wala siya magsulti siyang kaugalingon pagbuot. Ug mao po na ang mga katawhan sa Dios sama kanimo nga ikaw magtotoo. Dili po ka makasulti sa imong kaugalingon nga bunga sa hunahuna. Kung unsa ang imong nabasa, unsa imong nabati diri, mao po ni isulti sumala si Kristo. Ang iyang nadungog gikan sa amahan mo po, mao po iyang isulti sa kalibutan. Mao ni inana ang kamatuoran nga angayan masayran sa tao. Mao na nga kung ikaw hingpit ka nga magbarog sa kamatuoran sa kasulatan, makasabot ka kayo. Hinumduman na to ang kini mga pulong mo nang ang mo nagtuo ka nako dili na maglakaw sa kangit-ngit kun dili makabaton og kahayag sa kinabuhi. Mo ni siya ang gipasabot. Ug mo nang giyon ang mutuo makabaton og kinabuhi apan ang dili mutuo silutan. O gisilutan na. Mo na nga ang mga tao nga nagapasipala ani dili mutuo kay dili man ni mahimo sa mga tao nga dunay pagtuo ang pagpasipala ani. Dili mahimo sa mga magtotoo ang pagsulti og sukwahi sa nasulat. Kay dili man siya mo'y nagmando sa iyang una-una kung dili ang Espiritu sa Dios. Mao po nang ang kalibutanon. Magsulti po na siya og unsay solusyon kasing-kasing una-una. Mo nag-ingon Kristo nga ang kahoy maila siyang bunga. Mo ni kanang giingon diri sa Mateo. Mateo 12, mo ni gisulti ni Kristo diri. Mateo 12. Muning atong mabasa paminaw nato ni siya Mateo 12. Kini mo ni atong mabasa diri. Mateo 12. Kini Mateo 12. 12:30. 12:33. Ang punuan maila sa iyang bunga. Kining mga mensahe ani. Ang mga tawo nga nalimbungan o nangitngitan katong dili mga magtuto dili gid sila kasabot ani. Unang inigbasa nila lahi ang gawa silang baba. Kini mga bahina mo ni siya ang punuan maila sa iyang bunga. Sa akong nadungog ingon ani. Ang usa ka pundok kanunay nagprosige sa ilahang mga sakop nga kinahanglan mamunga mo. Ang ilang buot sa pasabot nga bunga kanang makadala silang tao madani. Ingon ana mo na sa kalibutanon nga panghiisip. Ug mo na nga kung nakadani ka na og tao, mauban na nimo dito kanunay ka pasidunggan. Unya mo na gusto sa tao nga kanunay kang daygon, pasidunggan ituboy. Niinon ka na munga. Ako nagtuo ko biya sa una nga inana nga maunay bunga. Pero dili di na mo tinuod. Mo di ang bunga oh. Ang punuan maila sa ang punuan maila sa iyang bunga. Ug mo ni atong paminawon oh. Kinahanglan makaton kita og maayo sa kini mga gipasabot. Ug atong tan-awon og nagtuo ta gaan kayo, tin-aw kayo. Mo ni atong mabasa sa 33, 12:33. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyang bunga. Ug mo ni mga way pulos, unsa man ning buot ipasabot ani. Katong mga sulti sukway kanig ingon ni Kristo diri nga
Sa 30 ang dili dapig kanako batok gayud kanako ug ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag lang. Mao ni siya nga maila ang mga bunga. Bunga sa espiritu. Dili bunga nga kanang sa hunahuna nimo nga bunga sa maunang makadala kag tawo na bunga ka. Dili na siya mo ibuta pasabot ani. Tin-aw kini mo sabtan no. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga ini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyang bunga. Ug mao ni sa 34, mga bitin unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang nga dautan man kamo. Mao na kanang magsukway. Kanang dili muti di mutaban og tigom nagpatibulaag ang kanang dili dapig. Pero sumala sa kasulatan, mo ni gayon wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mo ni siya, mga bitin usaon man ninyo pagsultig mga maayong butang nga dautan man kamo. Kaya unsa gani ang makapuno sa kasing-kasing mausab ang isulti sa baba. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga naa sa iyang kasing-kasing. Mao na ang kaliainan sa tao. Unya naghunahuna ta nga na maalamo na kaita unya mo nagpataka na lang tagsulti mo maning bahina ka nang giingon sa kasulatan nga mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Mo ni makasulti og unsa na sulod sa kasing-kasing. Unsa sulod sa kasing-kasing kung wala gani kay patuo gawas ang imong pagpanulti aning kasulatan. Ug mo ni gisulti sa 36, 12:36, sultihan kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo mohatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kay ang inyong mga pulong mausab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron mailakon kamo sa daan ba o dili. Ingon na kinahanglan nga matag sulti na to magausisa ta sa atong gipangulong. Pero sumala sa gipadayag sa kasulatan, ang tao mangitngitan ang salabutan. Mo ni giingon diri kaning dili dapig kanako, mo ni giingon diri. Ang dili dapig kanako batok gayud kanako ug ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag lang. Ug mao ni siya gisulti sa 31. Tungod niini sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nga nila nga dautan. Apan ang magsultig apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo karon ubisan kanusa. Mao ni kining makabuhat aning mga tao mo nang ang ilang gipanulti wala na dire. Nagpatuyan sila unya wala lain lang mga pagtamay, pagyubit, pag-BIBI. Mo na gikinahanglan og makat-o na ka na makalikay gyud ka na dili na gyud ka dalaan ng pangatarungan sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini ka may pamation. Muna nga ngano gibasa nako ni balik murag dugay na nabalik nako nabasa na nako ni sa una niya nabalik karon. Usa ni agi papahinumdom kanatong tanan nga mga magtotoo pahinumdom alang sa mga Kristohanon. Hinumduman nato ang katawhan nga mudawat sa mensahe sa maayong balita mao ni gitawag og Kristohanon ug dito ni nagsugod sa Antioquia. Mao po ning nagpadayon gihapon ang mensahe sa maayong balita nga gisangyaw kaniadto sa mga apostol. Kining gibasa nato mao gihapon ning mga mensahe. Mao nang ikaw ug ako kitang tanan mo dawat ani mag-usa gihapon ta mahiusa gihapon ta. Mausa ta sa usa ka magbalantay. Mahimutang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kining mensahe sa may balita mao magani ni nga nganong dili ni siya masaysay. Tungod kay kini mo nagtawag sa iyang katawhan. Kini ang nagtigom. Mao ni nga dili gini siya kapasipalahan. Dili ni masaysay ug dili kita makadugang ani. Mao na nga ang katawhan sa Dios.
Ang ngayon ni siya nga mabalik na to aron mapahinumduman ta kanunay. Ipahinumduman kanunay ang katawhan sa Dios. Sa ikaduhang Tesalonika mo ni ang atong mabasa diri. Unsay mga pahinumdum nga hatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan para gyud mag-amping ang tao. Mo ni siya ang atong mabasa. Sa 2:15 sa ikaduhang Tesalonika. Sama kanimo karon nga nagabasa ka na sa kasulatan o ikaw na mati. Ang akong gipangbasa mao ni ang magatudlo kanato. Sama kanimo nga ikaw nagabasa, ang kanang imong gibasa mao ni mutudlo nato. Maura po na mutudlo nimo. Sama kanako nga ako nagabasa. Maura po natudlo nako. Ug mao ni ako nahibalan. Ug mo ni nga gisultihan ang iyang katawhan nga usa nga nagatuo. Mo ni siya. Busa mga igsuon barog nga malig-on o pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Kining pamatasan diri sila magpuupo diri filosofiya. Kanang tradisyon mo na ilang palabason. Nya wala masulat. Kani pamatasan mo ni giingon man ito sa laing translation og tradisyon. Mo na nga kinahanglan no? Busa mga igsoon barog nga malig-on og pabilin diha sa mga ikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Mo ni gipon nga gipasidan-an og gitudloan ang katawhan nga mobarog gid aning kasulatan. Ug mo to gibasa nako nga matkundi nga dili ka matuntos lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Ug gikan sa mga pagtulunan nga gikibilin-bilin sa mga tao ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili dahi iya ni Kristo. Pero kung ang tao katong ang malimbungan mo ni katong mga tao nga dili mo tuo. Unya ka ng mga tao nga nanglimong wa po na sila kasabot sa ilang ipanulti. Kana lang gitawag og protestante. Sa batan-on pa ko nadungog na nako nga dunay akong madungog nga protestante. Nagdagan ang panahon hangtod nga nahamtong nako. Makakita kung laing pundok gitawag nila kanang gitawag og relihiyon aning kalibutan na. Gitawag nila og protestante. Unya kana po mga pundok nga dili pud usa anang usa ka pundok kadako. Mulito gyapon og protestante. Kana wagi na ko nang masayri sa una. Wala ko masayod ana. Monong magunahon ako protestante pud sila mo husto mo ni tinuod kay moingon man sila nga sila tinuod, sila tinukod ni Kristo. Moto nagunahon ako. Pero kadugayan pagbasa nako dito nako nahibalan. Dito nagikan nila kanang word nga protestante. Kay tungod nagbarog man sila nga sila kuno ang tinukod, sila ang tinuod. Pero pagbasa nako sa kasulatan, ang naglitok og protestante maura sila ang nagprotesta sa kasulatan. Sa kasulatan sila nagprotesta. Ug dunay mga tawo nga mosupak nila, gitawag nila protestante. Pero sila ang protestante diri sa kasulatan. Di man sila motuo ning nasulat. Muna dito nako nakasabot. Sige ko gunahon na dito nako nasabtan ang gahom sa Dios, pagkagamahanan ang Dios. Unya mo na karon ni sanay og maayo. Tungod kay ang mga tao sa akong nasinati. Mas paminahon sa tao kanang isulti nga wala sa kasulatan. Mao gini akong namatikdan. Namay maminaw sa kasulatan. Pero igol maminaw dili gihapon o amot og sa ilang mga buhat. Mo na nga ang gitawag og protestante diri sa kasulatan. Dili nimo makita na og unsa nang protestante. Mo na sa una maghunahuna po ko nga pag wala na ko mo apil mo nigawas na ko diha hunahon ako na protestante na pud siguro ko ani.
Tungod kay wala pa man ko mahibalo sa kamaturan. Pagkasayod ako sa kamaturan, mao ni ang naglitok og mga protestante ug ang katawhan sa Dios gitudloan ug unsa ang buhaton ug unsaon pagpanudlo. Mao ni siya gisulti Ang sulugoon 2:24 sa ikaduhang Timoteo. Ang sulugoon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway. Kinahanglan maluluyon siya sa tanan, maayo nga magtutudlo og mapailubon. Malumo siya kung magmaymay sa mga misupak kaniya. Mo ni gitudlo sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nganuman, tingalig hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol ug masayod sila sa kamatuoran. Mo ni kanang mga tawhana. Og mahibalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikya sa bitik sa yawa nga midakop og miulipon kanila. Mao na ang ako matubang. Tulisukon ko ako protestante nga ako nagbasa sa kasulatan nagbarog. Mao to dito nako nakita ang mga protestante mo na sa nalimbungan. Nadakop sa yawa na bitik. Ug mo na manulti nga wala na sila kasabot sa ilang gipanulti. Mo na nga wala na ituhuan aning kasulatan. Pag mubasa ka sa kasulatan, paminaw ka kadali pagkahuman ingnon ka nga kakasabot. May bulong ka. Ug sila mubasa sa kasulatan, di siyempre natural ang katawhan sa Dios basta ang kasulatan basahon. Muyon magyud ka, mutuo magyud ka na. Pero inigtuon nimo ana. Sultihan ka na pug binuang. Ino ka kanang imo pagtuo, sayop ka. Kay ang pagtulunan nga Biblia lang dili na mao. Mao na ang tinuod nga protestante kung mahiya hibalo ka na sa kamatuoran. Pero kung magpabilin gani ka nga dili gyud ka maninguha pagkabot ani. Magsunod-sunod lang gihapon ka. Muuban ka nang inig pabor mo siyagit maglukso-lukso. Purting bibuha paminawon. Siyagit tamas kinawa. Yan mo na ako nakita sa kasulatan nga ang katawhan sa Dios gipasidan-an. Likay ang binuang nga pagiglantugi. Kay makapahilayo lang na sa tao ngadto sa Dios. Mao na sa nakaatubang ko wa ko kay balog unsay angay buhaton nga pareha nang makigsulti lang, makigdebate nga bunga sa kung na dili na mahitabo. Ang mahitabo lang mangutana lang ka asa man mabasa kay ang kasulatan di ba ni masaysay, di po ni madungangan. Mo na diha na niyo makita katarungan. Una makasabot ka pero kung wala ka mag-usisa ani, ug wala ka magtinguha pagkabot ana, dili ka masayod. Mo na mahitabo magsunod-sunod lang ka sa tao. Maigo ka nang ingon alaot ang tao nga motalikod ka na ko umusalig hinuon sa tao ug sa kusog sa tao. Wala kay mapaabot bisan unsa. Mao ni siya kanang musupak ani. Unya tudluan ka. Distagom gisigi kong imbita. Nga apil dito Lunes man ang ilang giingon nga mo na maminaw ka dito kay mahimo kang kaabag. Di nangutana ko asa man ko mahimo nga kaabag. Sa kamatuoran o sa bakak. Dito ba ko grabe po ni ba. Gani man kamo ingon ka ng pagtulunan Biblia lang dili na mao. Mo na pwede musulti na pug pareha. Pero mato akong gitubag. Bisag ako na lang ang isa ka buok tao nga wala mo apil di gyud ko di gyud ko balik ana kay diha man ko nagmatngog buot. Bisag ako na lang usa ka buok tao sa tibuok kalibutan nga dili mo tuo diha. Di gyud ko balik diha. Ngano man ang kasulatan tinaw kayo. Pero ang mga tao nga dili mo tuo, di gyud ka kasabot. Mo na butahan sa Dios ang salabutan. Mo na nga bisan nagbasa dili na sila kasabot. Mo na mugawas mo. Mo nang inigbasa nila
Pagkahuman nilang basa ang mugawa sa baba lahi, mao nang giingon musultig dautan. Lahi. Kaya unsa gani ang sulod sa kasing-kasing mausab ang gawa sa baba. Mao nag kini dili gini mosulod sa kasing-kasing uno na sa mga bakakon. Kaya ang kasulatan niingon man, ang kaalam dili manggilabot sa mga makasasala. O dili gid siya mosulod sa unahuna sa mga bakakon. Mao nang inigbasa ani lahi ang mugawa sa baba. Og mao na toy muling na sa tao. Og mo na kinsa may nagulipon ana. Mao na nga gikinahanglan ang mga katawhan sa Dios, kinahanglan gyud hingpit ang mapaubsanon. Kaya mga tao nga imong matubang nga magsupak, basig hatagan sila higayon sa Dios og paghinulsol o masayod sa kamatuoran. O mabalik unya sa maayong pangisip o makaikya sa bitik sayawa nga midakop og miulipon kanila. Mao na ang mga tao nga magasupak ani. Mao ni gipasabot sa kasulatan. Mao na makabot lang ni nato sama sa akong gisulti. Makita ko ninyo diri, makita ninyo nga naay Kristohanon nga nakasulat sa ako ang tungod. Ngano nga naa na siya? Tungod kay ang katawhan nga nagatuo sa ebanghelyo mudawat sa maayong balita. Mao na siya nahimong Kristohanon. Dito sa Berea, ang katawhan sa Dios pagwali ni Silas ug ni Apostol Pablo. Malipayon kay silang mamati sa maayong balita. Ug unsa ilang gihimo? Og nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kun ang ilang katong ilang gisulti og tinuod bagyod naa ba sa kasulatan. Mo na usa na sa guide nga gipakita sa kasulatan nga kinahanglan ka magausisa. Sama nako pagbasa nako sa kasulatan dito nako nakita nga nganong inani man sukwahi ba ni siya. Mo to nakasabot ko. Tungod kay ang dili mo tuubutahan sa Dios sa labutan mao nang garbo ang napagtigbabaw panginsulto biay-biay mo pagbugal-bugal. Mao ni siya ang atong mabati aning kalibutan. Mo na ikaw karon nga namati hinumduman nato ang kasulatan bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Mo na panahon na nga ang tao magtuki na gyud ka sa kasulatan. Maminaw ka. Tanawa ang akong makita ni diri sa di mo kadungog nga naay akong gidala nga pundok. Nagpresentar ko nga ako mauna sakop diha. Ang gipresentar nako gipadungog nako sa tanan ang mensahe nga mo'y maghatag kanato og paglaom. Maghatod kanato sa kaluwasan. Mo na kamong namati mabulahan sama ra ang kabulahanan sa nagabasa kung tumanon kanang pag-usisa. Bulahan ka kung tumanon nimo na nga mausisa ka. Mao na tanan ang hugot kaayo nga gipadayag sa kasulatan. Kay dili makuha ni nato sa titawhanon nga kinaadman. Wala gitay mahimo sa atong kay si Kristo kini lang gipasabot ni Kristo di sa kasulatan. Kining mabasa nato sa 11 Mateo 11. Muning atong mabasa diri. Tinaw kayo ang kasulatan nga nagapadayag niini. Muni nga kining gisulti diri, di gyud nato ni kaduha-duhaan, wala tay ikadugang ani og bisan unsa. Igo lang tang mutuman ani mutuo ug mao ni ang atong mabasa. Mabasa nato sa 11:25 sa Mateo. Paminawa og ikaw naa kay kasulatan karon, maimong kuha og sunda nga ako basahon. Unya si Jesus miingon, O Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay
gipadayag manimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon o sa mga makiadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto og pagbuot. Munang sa 27, ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, o walay nakaila sa amahan gawas sa anak. O kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Mo na nga wala gi makaila sa Dios, walay makaila sa amahan, kundili pagbuot sa anak. O mo nagipadayag ngadto sa mga walay kahibalo. Kining mga bahina himuon ni katawanan sa mga tao nga mga garboso o sa mga mapaytason. Himuon ni nila katawanan. Kay gigamhan naman na sila sa ilang una-una. Unang Korinto, mo nang bisag basahon nila dili na sila kakita ni di man mutuo sila ani. Mo nang dili gid sila kasabot ani. Muni sa unang Korinto, ini ang atong mabasa sa unang Korinto nga tinaw kayo nga masabot. Basta mutuo pero kung dili mutuo di gid kasabot ang tao. Muna ang mga tao nga dili mutuo wali pagtuo ang mahimo pagbugal-bugal. Muna bugal bang wa man ko kay grado. Muna mahimo. Unang Korinto 1:19. Muna nga atong mabasa. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam. O gisalikoy ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Mutuo ka ba ani? Busa unsa naman unya kapuslanan sa mga maalam o sa mga makiadmanon o sa mga batid sa lantugi nining kalibutan. May kapuslanan ba na tubangan sa Dios? Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam nining kalibutan. O mo ni kay sa iyang kaalam mo ipagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinagi sa tawhanong kinadman. Moto niingon si Kristo nga nagpasalamat ako nga gipadayag nimo ngadto sa mga way kahibalo kaning gitago nimo ngadto sa maalam o sa mga makiadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kamo may gusto og may gusto og pagbuot. Ngano nga nahitabo ni? Ngano nga ingon ana ang pagpadayag sa kasulatan? Aron wala gayo makapasigarbo at tubangan sa Dios. Mo ni siya. Nganong gisulti na? Aron walay makapasigarbo at tubangan sa Dios. Ug mo ni ang atong mabasa. Kawil bili, wala siya. Muli siya ba, gipili sa Dios ang mga sinalikoy og tinamay niining kalibutana o gipakawalay bili sa mga tao aron mahimong walay kapuslanan niadtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon kaayo. Ngano man aron wala gayoy makapasigarbo at tubangan sa Dios. Muna wala kay pasigarbo ang tao sa atong kaugalingon tubangan sa Dios. Muna gituyo pagpili sa Dios kini mga tao nga ubos kay sa pananaw sa tao aning kalibutan. Ug mao na nga kanang gisulti ko man guni kaning parte aning matubang nako nga magyubit nga ikaw makay grado, ako naka-eskwela man ko. Naka-eskwela ko buntag unya ni graduate ko pagka palis. Pulos mga binuang bugal-bugal. Moto niya nakita nako nga magpahinumdom nako ang kasulatan. Nga kining mga tawhana mao gini silang nagpamatuod nga ang kasulatan dili gid masayop. Mao na nga dili na sila mga tawhana ang ako ang dili na sila mga tawhana mo ibot ipasabot diri nga bantayan. Ang katawhan sa Dios katong naay mga pagtuo nga kinahanglan magmatngon nga dili ta madalaan ang kaalam sa kalibutan. Pasagdan na sila inana nagpadayon na sila sa ilang kaugalingon. Pero ang gipahinumduman ni ang iyang katawhan nga dili matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Sama kanimo kung ikaw nagatuo ka na. Pero kung tapaw ang imong pagtuo, mapaling gihapon ka sa.
kay maigo man kaadtong na mga sumbingay. Nga pag-abot sa mga paglutos, pagbugal-bugal mo biya lang dayon. Mo na mukuyog dito. Inaana ang mga tao kung dili ka makabarog diri sa hingpit. Kanang naghuna-huna nga nahibalo. Nagtuo nga na siya kahibalo. Pero ang mahitabo mapaling lang gihapon. O mo ni gisulti ni Kristo diri kaning sa ikaduhang unang Korinto. Unang Korinto 3:18. Unang Korinto 3:18. Kinahanglan walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung ang usa kaninyo naghuna-huna nga maalamon siya, sumala sa sukdanan sa kalibutan. Inani ang masukuan kay hunahuna kalibutanon, sukdanan sa kalibutan mo nang hunahuna nga naa siya kay balo. Kinahanglan walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung ang usa kaninyo naghuna-huna nga maalamon siya, sumala sa sukdanan sa kalibutan. Unsa may angay buhaton, kinahanglan nga magpakahungog siya aron mahimo gyud siyang maalamon. Kay ang giisip nining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon pinaagi usab sa ilang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayad ang Ginoo nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Mo na siya ang atong hinungduman. Diri gyud ka mo barog sa kasulatan. Mo na nga kung ikaw nagabasa na ka unya nakatuo na ka matingala na ka nga. Tukuhay man na sila. Kinsa man na kadtong nabitik sa yawa. Kadtong naulipon sa yawa. Mo na kung dili ta magpakabana o dili kita susi sa kasulatan, ang atong isip mainana lang magpaling-paling. Pag ganahan ka diri, dito po ka kanunay mo gano, dito na pud ka mukuyog. Pag nana po lain nga imong paminaw nga ganahan na po ka, adto na po ka kuyog. Sama sa tao nga akong naistorya, usa sa akong pasahero to. Kadlawon gihatod nako, paingon na lang gitawag nilang simbahan. Ako giingnan nakigsulti ko niya ko nga may kay doon naman kay interes sa pagkasayod aning bahin sa Dios. Siya gikinahanglan gyud na Brad kay ug dili ta mo buhat ana wa man tay mahimo tay paglaom. Motong akong giingon. Ingko nag-ingon ra ba ang kasulatan nga muusisa gyud ka sa kasulatan? Nagsugo gyud nga usisa. Gitubag ko niya. Agi usisa na nako ni Brad dito ko atong kuan ana niya pagkahuman dito na pud ko. Pagkahuman dito na sad ko. Niya sa kadagan sa kon diri pag abot na ko diri makumuangay di na ako diri. Ingon na lang ang hunahuna sa tao ang iyang kaugalingon mo ipauyunan. Pero ang tinod usisahon nimo. Sama sa gisbuhat dito sa katawhan sa Berea nga malipayon nga naminaw sa may balita. Nagtuon, madasigon kay sila na mati sa maayong balita nga giwali nila Apostol Pablo. O nagtuon sila matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gyud katong mga butangang ilagi pamati. Mautong akong inan nga nagkinahanglan usisa, mautong iyang tubag, nag-usisa siya adto siya dito adto diri ana daghan to iyang giskutan. Nga diri man ko ni angay mo nang naanak ko diri karon. Inanan lang niya naminaw wala tapos na istorya kinanaog man pud siya. Mo nasama kanimo karon, nakabati man ka sa gipadayag sa kasulatan. Tanaw dili makuha ni sa kaning kalibutanon nga panghunahuna. O gihimong walay bili ang kaalam nining kalibutana. Kanang pakiglantugi, huwag yun ikapuslanan at tubangan sa Diyos. Muna gipakita ng walay bili nining kaalam nining kalibutana aron walay makapasigarbo at tubangan sa Diyos. O muna, busaon sa naman iya kapuslanan sa mga maalam o sa batid sa lantugi ni kalibutana.
Gipakita sa Dios nga walay bili ang kaalam ni kalibutan kaysa iyang kaalam mo'y pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhan ng kinadman. Muna di kita kaila sa Dios. Pinaagi sa atong kaugalingong kinadman kana pinaagi aning lantugi nga ako husto sila sayo. Dili na siya magpulos. Mo nang ikinahanglan nato. Sama kanimo kung ikaw mo pay pagkabati nimo ani karon panahon na nga mag-ukay ka sa kasulatan. Hinumduman nato kining kasulatan, kining maayong balita ebanghelyo ni Kristo. Mao ni ang nagtawag og nagatigom sa iyang katawhan. Mao ni gipasabot diri sa ikaduhang Tesalonika. Kining ikaduhang Tesalonika mao ni ang gipaspadayag diri. Ikaduhang Tesalonika. Mao ni ang atong mabasa. Gipili kamo aron maluwas. Paminawag maayo. Ikaduhang Tesalonika 2:13. Ikaduhang Tesalonika 2:13. Mga igsuon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu o pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Muna kamatuoran ha, timan ano? Pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Sa 14, mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo. Mao ni ang maayong balita, mao ni ang nagpili o nagtawag sa iyang katawhan. Kung mao to niingon ang kasulatan nga ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Kung mao to niingon si Kristo nga ako adunay mga karniro nga wala masakop aning turila, makabati sila sa akong tingog mosunod sila kanako o mahimo na lang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kini mao ni magatigom. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kanyo pinaagi sa maayong balita nga among giwali kanyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao ni sa 15, busa mga igsoon barog nga malig-on o pabilin diha sa mga kabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kanyo pinaagi sa wali sa sulat. Kini mao ni ang nagtawag o nagapili siyang katawhan. Mao ni nga dili mo kakita diha nga naipundok nga girepresenta nga kami tinuod, kami husto. Walay laing husto og tinuod kini lang kasulatan. Kung nabati na to karon, kini mo nagtawag og nagapili siyang katawhan. Mao na pamatud ang imong pagkatinawag og pagkapinili. Kay maangko nato ang pagkatinawag o pagkapinili kung mubarog ta ani pagiha dili kita mapukan. Mao ra na ang gikinahanglan. Simple ang ako nakita, gaan ra kayo. Pero kung ang atong hunahuna mo ay makababag tungod kay maghunahuna tanga naatay kay balo, kana mo ni makaalaot nato. Ug manabati na to, ang tanan nga gipadayag sa kasulatan, kini mao ni ang kamatuoran. Nga gitawag, gipili, pinaagi sa maayong balita, pinaagi sa kamatuoran, mensahe sa maayong balita. Mao ni siya ang importante nga atong masayran o mahuptan. O diri lang ko kutob ako manghinaot nga gikahinangop ninyo kini mensahe nga ako gipangbasa karon. Ang Dios walay pinalabi bisan kinsa og taga-unsa ka nga klase nga tao. Basta mamati og mutuman ani, dawaton sa Dios. Ako manghinaot nga gikahinangop ninyo kining maong mga mensahe karon nga akong gibasa. Mo matinguhan nato ni mahimo kitang tanan mahimong mga sumusunod ni Kristo o mo na gitawag og Kristohanon. Ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa matag usa ka sa tagsa nato ka kasing-kasing nga namati karon. Aron mao kini ang magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mao ni ang mag-amping o magpahinumdom kanato. Kung magahari unta siya kanunay sa atong kasing-kasing ug hunahuna aron mabatunan nato ang kalinaw. Kalinaw nga giingon sa atong Ginoo. Ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ang kalinaw nga dili ikahatag diining kalibutan na ihatag ko kaninyo.
Mao na nga magkabaton ka espiritu dito na nimo magsabtan, makabaton ka og kalinaw, pailob, kaluoy, gugma, matun-on pagka mapailobon. Mao na ang bunga sa espiritu. O magsangkap unta siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong paglawas. Sa dili pa ko manaminit sa masagyapon, ikaw nga namati karon. I-share ni ngadto sa uban aron makabati pod sila sa mga mensahe sa maayong balita sumala sa kasulatan. Para mahibalo sila, buot ka ba nga mabulahan basa sa kasulatan og tumana. Og diri lang kukutok binyong higala Florentino sa tira nga niya sa tagom. Manamilit kanyo og may gabi ka natong tanan og sa sunod na pod gabi makita na sad ko niyo sa Facebook.